Angol ang pito ka mga pasahero, humanibangga ang ilang gisakyang pampasahero ang bus sa truck nga kargado og mga tubo. Pasado alas 4 sa hapon ni atong Biyernes, Marso 27, 2026 sa may National Highway, Maramag Maradugo Road sa Purok 3, Kinura, Kalilangan, Bukidnon. Sa investigasyon sa Kalilangan PNP nga ang bus gikan sa Maramag paingon sa Kalilangan proper, samtang ang truck paingon sa lungsod sa Maramag. Pag-abot sa nasangpit nga lugar, ang truck hinay-hinay nga nagmaniobra pa atras aron makasulod sa usa ka water station nga nahimutang sa tuo nga bahin sa dalan, samtang ang bus gikan sa kurbada og bahadang bahin sa dalan. Apan sa kalit lang ni bangga ang bus sa tuo nga bahin sa truck. Tungod sa hitabo, naangol ang pito ka mga pasahero sa bus nga gihatod dayon sa mga rescuers ngadto sa Bukidnon Provincial Hospital, Kalilangan, Bukidnon, og anaa na karon sa stable nga kahimtang. Mga katropa, kape bang healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Roston Villafranca, XFM News.